What's up mga kagkahi dito karon sa cake house. Baligdaanan og cake. Bye sa mga cake. Kay si Terry among giilad ang cake nan si Terry nga mo adto mi og alimag race kay mag-pick up sa prescription ni Dalton. Sumangil ba kay gisip ko na po Dalton dyan. Ingan ako nga nagparesita ko nga nagpa-check up ko. Kay to man sa bahay kay nagkukumalag ko ganina ni Dia. Pero aja kay bawo nga naami gi andam nga gamay nga pa-surprise ni Dia pa bridal shower ni Dia. Nandiyan karon di ako sa kuan palit ko og cake. Pili ra ko dere og cake. Asar dana mamili ra ko dana. Kana ba or kadto. So kadto na lamang tag 300 kay low budget. Wa, time nga sapi. So kana ra laman. Kareha daan karing mocha. Atang suwatan og bride to be. Malipay to si Jakay nga na dyan sa kuno pay feeling og naay nga na dyan. Naguman to si Jag was jay bridal shower kay. Wa di hagid hang mga close friends kay to ana sa Manila. Kanang agaban to anas abroad. Ja. Agaban pod bulansar mo na nga busy taw ko pangumpanya mo nang wa si jay ma kanang recruit bitaw nga dyan mga friendship nga. Kanang bridal shower so kami nalaman wa to kay baw nga na retong iswat sa cake niya bride to be ja nagkuan pa pud mi makita ko pugunating ka ng kuan nang butang-butang ko rito sa amo ang bangbang ba pa design ba kay ama tong ilaron unja nga si Dalton dad ni Queenie sa ilaha so ang bayo sirado pero umalik mi rito unja para mag-decorate amo sang pabalikon og panihapon kaya ang ingnan nga basta magnaon na pa ko unsang iilad niya siguro sang ingnan nga na ay bisita mi nga mo sponsor og Lexon. Hey, arong wato jud sila. So, wato guys. Tanaw naman nato unsa sani ijang mahimong reaction. Naglibog pala ko kun saan ang pakato ko sa kulpaan ko sa masakpan mi kay wato may merkado kay mamalit lagi mi pang decorate sa amo ang bungbong. Mahinabon muslim well kay palit ra batok parakot. Hala maingon nga kuan. Maghinabot ang limong masakpan ta. Maingon man mi nga, niingon man mi nga mo ato mig ubay. Hindi naman lagi mas merkado. Oh, hoy. Aminaw. Masakpan ta. Amay. Kaya naman day. Ito. Di naman lagi sila floor dar. Ingat mo ito ubay. Kuha o kuhan. 435? 5? Ay, 445 na. Doon nga nagkadyagan ko. Nabuan na. Adanggan. So, bitito namin. Uy, bilhin lang. Joey, bilhin sa nila. Ja. 349 pa. 349. Hapit na, isa na lamang kauras. Nice. Naman to guys, at ang ini juga guys, unsay mahimong reaction ni Terry Onja or unsay mong ma-come up nga kanang dekorasyon idea nga na para sa isang bridal shower ja. Camera pod, nag-invite ako sa mga pagkumugulog so. Nakakala sila cake. Naka-order na sila. Oh, na. So, mara to guys, magkita ta later. Dara ma'am. Balik to bira. Sa kunay pwede i-design na naman. Kanang... Pwede mo butang gamayng buto. Pwede ako'y mahimo. Ayaw eh. Pwede aki mara bright to bira ja ako rin maghimo sa gamay nga buto. Kaya ako ila kong gibinuangan ang buto ilang gatang na si Terry nagatang na karon kabuhat sa kumuter. Nga naram na buto no nga na andyan. Wait lang. Karanay parental guidance sa mga inahan ug gamahan na nanaw igad laman ng ginjuhang mga chikiting sa tanaw na atong video. Right to be. Say buto doy ha. Drawing sa kudari. Yan na. Ngana andyan. Ngana bahay nga na pa doy. Yan na. Ayan eh. Ikaw Ayan na. ba? Oh, first time na rin ma-damage bitaw ni Ron. Alamin na. David, sihira din ako. Ay, parental guidance na. Para his mga minter. Mga bata, ano sa mong tanaw, escape sa ni. Dahil na ikutan sa ubo. Yeah. Lusot rin ni ma'am no? Sana to ang gidrawing doy? Yan, naraman na. Ay la, di ko kamao. Ano sa maning lang buto? Uy nga. Kuan man ha, lagay-lagay dapat yung butiman. Naka na ituslok sa tanga doy. Halag buto, nakabulingit man. Manay buto, way hugas. Tagot. Ako na na, oy, kayo mabuling na, daradag. At kwarta doy. Nasan rin batangan kung nagamay ang buto. Ay, ako pa na eh. Ikaw ito yung ganina. Oh, balik ka na lang. 445 ang ka. Sige. Pero,
Pistang palamakay sa kong gikuha na tanaw din sa nga ang kanang bridal shower des lagi hartong gikat-kat kinaawa ko karon ako ka yung buto patong sangki. Sige baro. Way katong pa siga. Sige ko hingos kay wow. Sige ko hingos kay nakuha ko sa ang kuan guys kanang allergies na ganyan na kay pag green mask ko ni Aisa kay di pa mo kay last customer sa Aisa. Kalimot ko mas nja nanguan nag mga abog sang ito nagsug masiko pangatsi. Kabakat. Mura ko kuan mura ko kananay mulik ta. Doktora. Di gani kanang balik sa isda. Isang toy nabaya ka wakari. Oh, kana. Di na. Larta. Ito na imuha. Ilaha bitaw. Wa te ba. Pagpasiga. Ato pagpasigaon daghan. Tawag daghan pasiga. Yan color na. Mama siguro. Isara day. Sarap. Kana? Palit ang shower. Di ang mga balon. Kana na. Muli sa sila pabalik ko na. Imo gisabot sa isa. Kada na sa orasan. Wa pa ko mag-chat. Chatan na ka. Iksod kasi din na ano guys. So na pa din sa last day ni Jang daga. Doy, magbalon doy. Ikaw. Ay kana lamang murag lunod-lunod. Adi, sakto to. Na murag lunod-lunod. Ipha. Ito. Yan mo, Go! Kamusta na kita nagkabaw ni Godon yun? Kamusta masaya? Aha man. Lara, serious na niya. Kaning Taas na. lingin. Pina ni kami. Kani siya kalina ni color ka na blue ra judge. Mara na puti nga yellow siga. Yari pa rin ko dato dumaan. Habi ko bag motor. Nama siguro binuo. Sila kanitanan. 45 na. 45 na. Parang daghana. Huwag isa ra. Di pwede. Pwede mangad. Hindi marag package ni. Divides. Pwede man sa dana ni kay rubber man ha. Di man mga pupo. Nanila, pakan. Yun. Daghan mo. Ano sa round tayo ho? Kaya guys, nahanap po nakuha ang cake. Hanap ang tijan, ang budli. Abuyag. Oh, may mga dekorasyon niya. Madyo rin, kakita ako sa tindahan doon mas ko. Ano yung merkado? Okay. Anak ko mag-decorate diha. Kaya may nagsuod ni Janja, magkarat si Janja. Mangita pa ko sa nina puti. Kaya kasuot ni Janja. Jandan! Kita ano na, sa nina puti. Ipasuot ni Janja. Ja. Batangan po ko una. Excuse mami. Ang gipalit nga ko guys, kani murag dapit ko sa Jinja. Namunit may balon na doon ng kalipan. Kulit mo? Ang party, ni kuan. Ay, magsabi yun. Kay buwan lagi, nanay at budget. Maso ka mo nakita na to. Wah, nagkuntuod ni. Bantay lagi ni na aba. Eh, nanabo man din ta na mo no. Nabuto rin doon. Ito agad. Takpan mo ni nagkuha grisita. Okay. Eh, sila, pero putsi ko sila ko yun. Di, mamotora, dali na to. Bitong putsi, kaguban ko. Wala ba dun din? Wala po, tagi mo naling mo to doy. Ikaw ay magpapilit. Ano sa'yo? Buhingin. Kaya, buhingin, magod na. Ato tubi, mabusong ko ni. Okay. Be, tapi ba? Okay na, hagot ang dari da. Pakan pilihin. Basing gawin, ha? Okay na na. Ano sa ipilit? Ano sa kapilit niya? Ano sa kapilit? Hindi ay. Kortina. Ano tanya ko din?
Papilit ko ng balon sa mga pilidoy. Paday pa. Iksod niya sa dami, yung sa dirbahan. Karena kerat sudah besar tembuatan. Wanita itu dito na kaganahan yung gito mo ko tintin. Bakit natin? Dahil ako dito na ako musot sa Pagguna. Pagguna. Pagdaga. Nindutin na. Pagguning siga. Hindi. Siya rin pa siya. Ito na lights mo ito. Suwaga. Ikaw na guys. Kani? Ano na kay malain? Kumbate doy kay bisig inahanda re. Ang gusto ko sa Jeremy Pachatan si Tringa mag-istorya sila karon. Mamantoy mo sa kasal da. Aron din sa magunahon na baga na ingan ni. Ikan na kuno sila pila ba ka oras nagbiyahe ikan sa family house mga 2 hours. 2 hours mo kunot. Na 15 minutes. 15 minutes na nato sa. Katong na magamong tunto nagipuntis man na narabas ingka ganing gikan na. Patungkot. Hoy! Hoy, tikay! Tabangin ko! Siya mag-iat. Dali, Sino na to? Wait. Sira. Kinahangin Ata ka. sa ata lang yung pagka. Wala ka nagkakain ko. Inas ka lang ay ay kami pa unas. Kaya nang isa ng kuan sila ng unang ganda mo. May nang pa unas Kaya ba? Ano na dyan surprise? O, madyan kay bao. Kaya yung pantog na ato na upin pa to. Daghan na. Ay, saan ba? Yung bakit tayo nagkuhan? Ali. Makod, labaw ko. Lamit at kabayinan mo, si Terry may paunahan sa paborit ko pa kan. Luto ko ang kuno sila. Luto pa hindi. Hindi ka nakabot ng mismalutan. Kaya nagpigili, naman naglimpyo. Wah, ang gignan sa isa nga. Oo man, nalilang. Pare, kay si Jeremy makikistorya kay mauli. Rapod. Magabian. Wala na akong kao. Uy, dyan na. Pagani. Lisod kay sundong. Wala. Kung mahal ko gulit mo. Lisod kay sundong. Eh. Padas, pikuan. Hindi, nas tibig. Yan dyan maaptan. Nas tibig sa boss. Pati nga sila. Ano? Silba to na. Wala. Ako na lang isip ako na. Kaya sa mga sabot ng Pag wala. Ano ko ba? Ilan sa boss. Sud naman mo kay. Ano kaya sud ni? Dari mo sila pag sila sa sila, inakas sila sa sila. Si Demi pa na. Iilis si Terry na siya. Kasi magpagingat. Kinukoy. Paano mo pupuin? Ano pa natin? Kanta-kanta na. Bilang. Kasi may una. Okay. Ingat. Kasi kung biglang Surprise! Tingnan mo rin ko ninyo. Iyaw. Yay! Like na lagi. Right. Isan ko. Dami ko kaya magkidam. Ha? Hala. Nilak na ka lang. Nilak na ka lang. Ha? It's okay, may pati na gura ng pati. Nilak na ka lang. Nilak na ka lang. Ang aking business nila na. Yan sa guy feeling ako mag-bridal shower. Ako kasuway. Madyo na magkasuway. Huwag mo tayo sa mga amigo. Buwan ko na to. Last minute. Ala ni Hilak. Hala. Starring sa kinasunoy pagkasado. Lang sa nanaan. Lingko na to dang. Lingko na rin. Dali tang, lingko na rin. Ari ka. Kasi mo ko
Kasi mong trono. Anda kay Ikaw. nani mo din sa mga babae. Sige na. Ka naman surprise. Ikaw na. Ha. Ano yan? Picture lang ko lang. Lain mo lang. Biya, uy. Wala ko ginapuro. Manang ban. Bag, balusot na rin ah. Anong sinabi? Harang ang ilan na sila ni. Ha? Harang ang ilan. Iton. Ano ba Balik dito? ko ka. Kay Baka magbayad. na na ka nga mag-ilan mo. Ano na ka? Wow. Wa. Wala ka na expect. Wala kayo wala ko mga kuha. Amigo. Kasi pasigawan kay ni Clip. Kuha mo yung jacket. Dali ang pagkitang head press. Sino sa amin sinila? Puti. Ano lagi? Yay! Sabay mo Ah, na kahilat ko ko daw. ka. Mami, ano di pinagdalo? Ha? Diyan ilang kayo ko daw. Wala kayo nalipay ko. Hello. Agay, nawahin ba natin? Surprise! Nalipay lang po. Sud man din sila dadun pe. Sinabi sa Tinder? Para nakahilat ko sa kalipoy. Hila ko das kalipay. Ha? Hila ko das kalipay. Kailan ako ka. Kalipay ko. Ah, si surprise te. Ang gusto niyo yung kaninaan. Wait. Makikuan ko kayo. Siko, ang dami doon. Malabi ko gano'n sa dar. Magsugod na sa itong program. Okay, nanimahuan na Ano kay? barbecue. Barbecue, oh, dito. Halo tiyang. Ay ko. Hala, Ano yung gibate? Kasi yung gibate, pero pag sud niya, naging anak ng kuya na sa kumpuan ka. Oh, surprise na namin ko. O, sige, wag ka sa jacket. Solo mo na. Balik ko daw kahilat ko sa kalipay po. Hindi na rin nang Pwede maging musuon. Luoy lang ang tuwa ni mong ingkat doon. Ingkat na luwi Luoy lang, ang ingkat doon. Hindi, kahilat ko sa sukat to. Ah, mag-ki. Ay, ala! Napag-kiss! Ay! Uy, kinukusin! Hindi ah. Balik. Nikon! Balik. Dari man si Jack. Ano na, Nikon? Kuha naman daw. Balik. Tagdala na ka na. Kinong kay ka na na ikuha ni nun. Modesti. Alay na na. Like it mo lang. Ipapat-patan ni Jack. Ay, ba, rinig. Di. Ano mag-gunting? Hi, man. Naliman po nila. Yaran. Anong wala ko kayo? Kaya ko daw. Kisa ba kayo kasabot na? Ito ah, kamera on rin si Queen eh. Naran ko, kay wam kay amigo. Yan yung buntag ka nagsabot-sabot naman. Ate, dyan sa atin dyan lagi. Kinahanglan na iwan halang doon nga advice. Advice sila. Ikaw may yung mother. Ate, agree na natin. Mother of all wishes. Agree na na. Oh, may gunting. Napan Ay, na gunting. Ay, hindi ko na. Hilom-hilom na ba? Mo ba nagtagboon? Okay, abre. Ano sa atin nagwas? Zerami na Oh, ako. yan. Ilan yan. Ihalang sa sabot. Gibriefing. Ha? What, Jen? Huwag ko kayo ba oh? Abre, sila. Ganito. Huwag gunting. Wala yung magihan. Basta gunting niya. Abre, surprise. Ka na mo surprise. Ito at ka kayo kalibutan. Murag. Yay. Ipabali ba kasi ibali. Asawa na kay... Wala na ito siya. Nakabawas na. Bawas na nagtutok gamay. Pisot pa man. Pisot. Mo man naginungingan kanina. Ha? Mo naginungingan. Ganyan nga? Tana mag-drawing. Asawa kayo. Kapalas ko. Kapalas ko. Kabawas sa purami sa una randa ko ah. Bas na ni. Ang purami randa ko. Kami under ito ha. Mana ay pisot pa man na. Nga nakayuyo karag-aray. Uy. Madyo na lamang ko. Nakabalas ka. Ah. Magsugod na sa itong program. Kaya maghapon na tayo ni Kaman. Ano? Ano kasi yung mga pagkakali. Magsito na tapos mga likuran na sa Sabot ako. siguro eh. Sabot siguro. Ha? Buga ko naman hila jugo kay na. Ala ni TV.
Bijan-janji dan luoy daw. Ano ba? Nagpupo. Nang ba ulit? Nandun na, wala pa eh. Nandyan na. Kaya ba yung paningari dam? Di palit ko na na mo. Nagagabihin yung tanan. Yung sa diha. Audience. Audience. Alam mo. Karon ka na agatong program kay message ra. Agatong mga bisita mo message na tili, wa man dihagit sa mga close friends kay tonas abroad, jagaban na dito na jagaban mulang sa ka ng kagawas, kapitan, mao nang wa na busy na pangumpan niya. Mo sa gani kay na-recruit ka ating madirabol ni Dalton. Tawag dagway Yang bani. Ano man ang dagway da? Tinganas sa kay gubutan nato. So, ang kinahanglan nga mo message by age ni from youngest to oldest. Ako na. Awa may lain yang si Dalton. Dalton, ikaw na dali. Aray ka. Dali Dalton, huwag pili ni. Dali mo ka. Dali. Dali. Lari kay mami si Jang ka. Message sa inkabi na. Hinain ka. Kain ka. Asa mo si Alan? Ay. Ako ang matulog mga bata. Mo na po tayo sa message ko. Wala pa? Okay, so next na may message na kay si Pipi Pe. Ay, ako. Narabi, sige, Bin. Huwag mo labot na. Dali, bigyan mga anak ta. Ay, aliwa ako kita, tas camera. Anak ko, congrats. Kaya mag-hindi lang kaya. Di ba siya ko ng mga message. Pero sige ako tamo ka na naibay na shower, pero hindi ko mo message. Pero ako ilay mo sulti, mante, uy! Kaya ako mako-experience ang mga medyo tamo na yung mga istorya o mga medyo advice mo ng ate, congrats na. Salamat, babe. Hindi ako mag-imhang kamedyo magmalinaw. Tay kalipay. Yeah, pakpak! Pakpak na sa mga malinaw. Malagi pakpak! Ano na, si Aisa! Alin na lang! Message na lang! Ato, uy, balibagay! Aisa! Ginoo. Kasabuat! Gusto gabi na natutanan. Congrats na isang ijaan kay kaslo na lagi. Ida. Nakakanta nga magmalipayon kasi imong kasal og labi na sa dughan mo asa mo magka-plug. Asa mo bubalitok. Isa. Wa nay drama-drama, wa nay mag di na magkilak-kilak, di na magsapit-sapit, kaya di ba stress. Kaya, asa mga dadong ni Will, na, di bugil-bugil, kaya hindi mag-gawin na na. Ito, mara to guys, mara to, congrats to. I love you. Ako na! Kay, ang buhat na message! Dang, yun na, maharagi ka message ni mo. Unta, palipadyon ka, unta, di magmahay. Gaya, kausaran ng kasal, pero hanturan ni mo nga, muhang panindigan, nagasidan ni mo, hangtod sa mong last na ginhawa. Ginagad ka makain mo, kaplang paglain. Basi mo kaplang paglain, mahin mo na ka na ng inural. Kuha na dyan na, kung mao mo na yung gipili, nagasidan na. Dapat andam ka sa mga kasakit o kalipay, daghan-daghan ra pa pud kasakit, labi na bago pang magminja puro pa na. Mga unang kuan, kalipay-kalipay pa na pero magilhanan na may mga kasakit, hangtod nga puro kasakit na pa. Kananay basta kay ang kinalisdan kanang bangko kay mag-adjust pa nga na. Diyan ta malipadyon mo duha. Sinisan o kanang life problema sa imong health. Adaw pa pagpalabi o balitok kay na problema sa imong health. Maghinay-hinay na palito. Hindi na nagod. Nabina, nababaan na pagkakrit ang Nagmana ako ng kasip ang tikira ka. Ininsinit ang alam mo, magbilantawi ba? Inahinay ra, inaganin mo. Kaya nang mga piang. Okay na po, hindi na gajud magwanta. Move na laman daag man dito. Anta, nalipay ka dani. Ang gamay nga surprise. Hindi mo, hindi palibag na mag-usa kay gibugatan. Umot na ko ng Dalton. Ora to, pag-ampo ka nun ay ito sa Ginoo. no more stressing. Salamat lang. Love you. Wala na lipay ko. Ora to, dahil salamat. Okay, ang sunod na ito, nga mo message si, kisa na siya, si Queenie na. Queenie na. Di ba ko? Queenie. Sabi ko, message yan eh. Hindi na maglali sa panakot. 10 kilo. Dahil sa ingin. Dahil ingin naman sa tanan. Nain ko lagi mo experience man.
Congrats advance na lang kay limit na na gawa na. Una na. Congrats Lenza. Wan, sinaptamay. Magsinaptanay mo ni Muel kanunay. Dili na high blood ka sige sige. Dapat magsinaptanay ka sa may mag-asawa. Mag-isa init kinahanglan sa dagisa. Bugnaw sa dagisa kay delikado ko mong duha. Init mo wa bengkag kagizong kuan. Pag hinag mo maay. Ita so mora to guys, mora to ter naghangi ka advice basta paano dyan? Magsabot ragod mo. Magsabot. Uri mo na ko. Di mo kusulabig ko Okay, magsusulabig. Di, magkusulabig. Gubalit, okay. Di ka mga pian. Para to. Dalawa ka eh. Hala? Okay. Okay, ali na. Happy. Ali, message. Hari ka mo. Okay, nakalapis sa visits as a friend, as a sister. Ikaw, Mrs. T. Ikaw na ba? Hindi pwede kaban ko. Good Good luck sa inyong panambinjo. Yung gabi eh, sa tanan. Kasi rin. Ang gupahan mo. Sino nagdaw tayo nga eh. Ha? Tama nagdahong na. Magdaw mo mag-clappers yung gabi ulit. Di, i-enjoy ka dito ng last one nga single. Budget una. Budget ka mag-ampos Ginoo na. Mahimong successful mo kami diyon. Kaya ang kami diyon ra ba na ingog ug maintan kay mong luto imong subo diyan mong luwa. Kaya kana ra ba lifetime ra ba jud. Mo na pagsabot-sabot mo adyo pag kuan, pagsabot-sabot mong duwas limuin kay basig kuan. Magmahay mo kay di maka magmahay ka. Ampos Ginoo nga mahimong successful kay ug makasal na ka di na ba bingod di na ko kuan di na ko mahal ra bag annulment siguro din sa Pilipinas may annulment wa Sa Ginoo. mao nang imo jeng ampos Ginoo mo din pinakaunin ng buhaton nga po kas Ginoo nga Kanunay. namo yung kalinaw sa inyong panag-urban di ma kuan sa pagbuwag kay nga na ra ba jud mo na ampo ra jud ora to Okay, pagpag! hindi na lagi Paspas na paspas! Agad na ng mayor boy mo speak! Ano yatang matera ko? Ang cute. Mami Angel! Mami Angel! Ang cute trabang tiris isang salina. Sabay ko, sa ganapon. Ang gandam. Huwag na dyan tayo sa idea. ha Wala ko experience po o kami niyo on job fair. Oh. Kanay dyan nga, wisdom na nasa As kanang kauban man ta simbahan po. Siguro ang kay sulti nimo kanang minahalay lamang gud mo intas bigang tibok kinabuhi. Yes, correct. Sure man jud po ko siguro nga alugma ka kaya magpakasal ka so ay mo jud nang gipili. So dili lang siguro kay imo nang gipili pati ay naman ako sides kung imong pakaslan imong bana so pati diyang pamilya para pakason po kani dyan so kapit na po dyan mga pamilya package na dyan so siguro ang pag sinabot lang po namin nito mo kanang itohang i-maintain ang dyan kanang dili siguro mo kinahanglan nga maglagyo. No, yun na, kadalaki na sa iyo na murag na. Una abi daw kay sakit. Dapat jud siguro kanang naay. Naa jud, naa mo kay mo mag-ubang jud. Nakuha kanang manabaho ang sila no. Siguro, na may time nga imo na anak. Ay dili siguro yung kanang panahon jud nga wa dili ko jud na. Nindot jud nga naa jud mo perminti nagbusta mo labi nasa. Kanang ay pagpangalagad may naman tag lahit sila o reliyon so at least mag-uglan po sa mag-uusad yun mo anak maling we believe in one God man nagsuupod sila Ginoo mana nga po mag-uban ka ni Jal at least ka mong luha mag-uban di dyan mo at least ka mag-luha walang pag-uban dyan na-adjud unta na pirmi hangtod sa injohang kamatayon kay hanggang minyo dili naman na kayo usang kaadlaw
Correct. So lifetime ang kami niyo. Mga na siya nga. Correct. Ano di atrasay. Ang pag-ampo po na adyo na penalty. Amen. Amen. Ano kuan po, mag-inam po ay. Kami nag-ampo po nini mo, Jods. Bitaw. Oo. Ang po yun nini mo. Since katong bitawang bihay mo. Pirahanan ka. Di ko alam ito si mahal ka nito. Nagkamot-kamot dito mga kuan tao. Di ko alam ito simbahan nga. May request kung kuan ka na ngay. I-appeal ka sa mong pag-ampo at nga time. Kung Jack, ano na naman ito si Jack. Congratulations! And, wala si Jack. Yay! Pakpak ka na natin yung last speaker. Agan ko na kato na natin yung isang kuhan. Kuya, open ko sa ate, oy. Di ko dyan ko. Kumpis man man ang speech. Okay, kaya mga naman ito katong gamay ram tagbisita. Picture sa ko na sa dati. Picture sa ko. Picture. Danto, tan. Wala ito. Namuwel kayo. Namuwel kayo. Ikaw nagpilitin. Ako.